Mukabat sa 26 ka mga panimalay ang naugdaw human gilamoy sa kayo ni adtong Sabado sa Upper Hasaan lungsod sa Hasaan, Misamis Oriental. Giputid ni Kapitan Alan Loterio sa maong barangay nga mukabat sa usa ka gatos ug usa ka mga individual ang apektado sa maong sunog. Tungod usab sa kadikit sa mga panimalay, hinungdan nga dali kaayo ang pagkaylap sa kayo. Ning pagbalita, wala gibutyag ni Loterio kung unsa hinungdan sa pag-ulbo sa sunog apan dako ang pagduda sa mga residente nga nagikan ang sunog sa nabiyaan nga niluto sa kusina. Sa pagkakaroon, ang mga biktima anaa sa covered court sa maong barangay samtang giandam na ang inisyal nga hinabang ngadto kanila.